pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Welcome mong tanan mga kaigsuonan. Welcome mong mga bisita. Unya sugod karong adlaw, sugod nining orasa, dili nakabisita. Dili nakabisita. Igsuon na ta sugod mo. Amen. Amen. Ya, sugod mo mahimo tag igsuon. Actually, lain-lain lang tagnawang, lain-lain lang ta siguro mga apelyido, lain-lain lang po ta siguro family name. Pero sa tinuoray, originally yun nga kinabuhi, ikaw mao'y pinaka-champion o parihas ta. Nga naman, usa ka nga gipili sa Ginoo nga nakaanhi karon dinhi. Dili ni aksidente nga ning abot ka dinhi, ning abot ka ani nga dapit tungod kay usa ni ka plano o katuyuan o purpose sa Dios nga din ato mapasalamatan ang pangalan sa Ginoo. Okay, so ang atong himuon, ang atong gibuhat karon ingon sa dinhi, ingon ang pulong sa Ginoo, ingon ang Happy Thanksgiving Day. O usa ka mga butang, mga kahigalaan o mga kaigsuonan nga atong tan-awon og maayo nga usa ka butang ingon siya happy. Word nga happy, mao ra usa ka ilhanan sa tao nga diin mo katawa. Tinuod ba? Ingon ang akong bersikulo nga akong gibutang din sa akong sakyanan. A merry heart do it good like a medicine. Ada ako. Akong kalipay igsoon nga nakakita ko nimo karon. Nalipay ko originally, nalipay ang akong kasing-kasing nakakita nimo. Pag-abot na ko diri alas 9, ingon Sister Corazon, ingon siya, sayo kayo ko alas 7 pa. Usahay lagi ining sabot na to alas 10. Mas maayo ning magsayo. Nagsabot ang alas 10 sa atong simba. Alas 10 sa atong simba. Siya alas 7. Mas lami yung inunana nga klase tanan. Di ba? No? Di ba tinuod? Mas lami siya kung sayo tatanan. Lipay kay ko, pag-abot na ko alas 9, nanay mga tao. Nanay mga tao. Niya, wala pasabot nga nalit ka. Wala pa ta nalit. Paganit na nagsugod. Bitaw, alas pagtahot sa pulong sa Ginoo, nindong teksoon. Ingon ang pulong sa Ginoo din 1 Chronicles 16:34. Ingon sa din give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Mag-ampot ta. Amahan mo nga langit nun, salamat nining orasa. Salamat ini nga kabuntagon. Salamat sa imong pagpahiluna sa imong pulong karon sulod sa among kasing-kasing. Salamat sa tanan nga niani ni nga mong dapit karon amahan. Nga diin mo uli nga malipayon, mo uli nga gawaston, mo uli nga mabalon namo ang imong mga panalangin. Salamat kanimo Ginoong Dios nga niini nga adlaw. Ang amo Ginoong Dios nga pagpasalamat kanimo gikan atong January 1 hangtod ining adlaw present day December 31, 2020 ang nga matuboy namo ang imong pangalan Jesus Christ. Salamat Lord nga diin wa ko'y mahimo kung wala ka. Ipaluyo ko sa imong cross, ipaluyo ko kanunay sa imong dagway. Ang imong himaya Ginoo mo'y mudan-ag nining orasa. Lord, mupuyanap ang imong gahom karon. Lord, magasugod pagpanglihok ang imong balang Espiritu Santo. Magasugod pangmuhat karon og mga milagro ang imong gahom Ginoong Dios. Lord, tabuni ming tanan sa imong hamiling nga dugo. Walay virus, walay COVID-19 nga makaabot sa Lopisaina. Lord, salamat Ginoo bisan pa especially Lord God. Boundary Ginoo sa Lopisaina gikan Ginoo sa Sibulato, Molotuhan. Way makasulod nga virus Ginoo in the name of Jesus. Salamat Ginoong Dios sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugmang walay pagluban. Amo kang ginahay pasalamatan in Jesus name. Amen. Lingkod Exxon. Kita ng mga tao sa Ginoo nagapasalamat, dagas kay mga discrimination. Dagan kay mga tao nga ayaw mo pag-Thanksgiving, ayaw mo paghimo ana, mga gahit mo mulo. Pero para na ko Exxon, walay mo labaw sa Ginoo. Nanong dili ka magpasalamat sa Dios? Unsay rason? Unsay hinungdan nanong dili ka magpasalamat sa Ginoo? COVID? Kung namatay pa ko mga Exxon, kung namatay pa ko COVID, kung natakdan pa ko COVID, dugay na. Nga naman, sige kong balik-balik kong kampo. Inoon, bitaw na. Sige kong balik-balik kong kampo. Di ganit ko pasudlon kay nag-lockdown sila. Di ko pasudlon, pero ipasudlon ko tungod kay nagwali magpulong sa Ginoo. Ay, magwali di kasi. Oy, pasudlan na si Pastor Sumaylo, Pastor Jong, kay magwali na din O di ipasudlon ko kay magwali. Di labaw yung Ginoo. Di ba? No, angay ta magpasalamat kadto sa Dios tungod kay ang Ginoo maayo sa atong kinabuhi.
Si Pablo, si Sila, samtang nagdadaig sila sa Ginoo, nag-ampo sila sa Ginoo, kilumpitan ang ilang tiil, gigapos ang ilang kamot, pero unsay ilang gibuhat, nagdaig sila sa Dios, miabot ang linog o ang tibok ng karsel, nangaguba o nangatangtang ang tanang gapos. Amen. Ang pagdaig igsoon, mauni usa ka yabi, usa ka paagi, na ang Dios mohimong lakang sa imong kinabuhi. Amen. Magpaka na itong Diyos. Balik tinuod. Mahadlong ang virus na ni Haskilin. Tinuod na. Itong miyaging adlaw dito, nag-live ko. Akong gimension kamay. Dagang kayo mga taong mahadlong virus. Pero magsige ka itong merkado. Magsige pamalit at ito small. Tinuod, dili. Tinuod. Naapon na dito sa mall. Naapon na dito sa merkado ng virus. Simbahan. Mahadlong. Di ba? Dili mo itong simbahan kaya na COVID. Sa iyo kaya istoryahan. Dinhi ang mga tao sa Diyos. Ani nga dapit ang mga tao sa Ginoo, protektado na sa bilinhong bugo sa Diyos. Ani yun ta? Simba yun ta? Simba ta? Samtang doon na patay kinabuhi, samtang doon na patay kusog, magamit na tuni. Nga naman kay maurani, ang paagid mo rani, bayan na ito nga ito sa Ginoo. Nga iya kang giluwas, iya kang gibantayan, iya kang gibanan, iya kang giproteksyonan, gitaghaan ka niya. Tanawa ko, natulog ka. Nay natulog din, wala ka mata. Nay natulog na, inigbata, naghagok-hagok na lang. Oh, ilahang mga kailan din Gutierrez nila, katipang tulog, tagasan to siya. Samtang natulog ka, wala ka kabalong, nagdamgo ka, wala ka kabalong, natulog ka. Di ba? Praise the Lord. Hindi ka mata sa bunta tayo yung ka. Huna-huna na yung kanuna yan ang magtuguhong, mag-init og tubig, maglungag, magmaligway karabaw, manigway og baboy, manigway kanding. Ayaw maguna-huna na yung nana. Kaya kanang tanan matigway rin na ni mo kumani mo gampo. Amen ba? Maguna-huna na. Hunas-ron sa yung kuron. Pagtanaw kay lit. Wala lagi. Taong-taong na rin natin. Hambag dahil. Wala gampo. Di ba? Oo, mamani ka sa ganan. Naguna-huna ka. Ako'y uling ron. Nag-ulan na ba? Napalong na ba yun? Di na mapalong ang uling. Oh, magunahuna na yung ta. Pag matali mo sa buntag, nagunahuna na yung kasi yung trabaho. Nagunahuna na yung kasi yung duty. Nagunahuna na yung kasi kung sa'y pasawon din ha. Pero imagine ang maayo nga inig matali mo sa buntag, pasalamati ang Diyos. Salamat Ginoo nga nakamata ko. Salamat Ginoo nga nakalihok, panindohan ako kakamo. Salamat Ginoo nga nakalihok, panindohan ka ng cocktail. Kaya dapat yung mga tao, yung mata, wala. Piki na. Tinungod dito na. Kadagan kayo. Anibiyasong na. Patinighan na. Oo, dagan kayo anibiyasong. Masalamat mo sa Ginoo. Kaya namin din eh. Gibutang sa Ginoo. Oo. Biyasong man eh. Tulong ni area mo din eh. Biyasong, Sibugon, Katipa. O namin sumatunga. Powerful kayo eh. O naay mga taga-Katipa nga panalangin. Maigog yapon may. Naay taga-Biyasong, igog yapon may. Kung naay panalangin po Sibugon, igog po may. Kaya namin crossing mo dito na. Namin dito na. Oo. O inana ba? Oh, salamat kay Ginoo. Now, hindi nga kabuntagon mga kaigsunan, tugutin ko ninyo na makapadala ka ninyo sa mga mensahe sa Diyos. Developing a grateful heart. Okay? Usa ka mga butang, ang pagpasalamat kuno sa Diyos, developing a grateful heart. Usa ka mga butang, mga kaigsunan, nga itong bantayan, ha? Okay. Now, ang pagpasalamat kay Ginoo, usa ni siya sa ginahanglan siya ma-develop. Kaya daghan kay mga tao, mga kaigsoon, nga dili yung kabalong pasalamat nito sa Ginoo. Yang atong magpasalamat igsoon, everybody's birthday Thanksgiving. O dili ni Thanksgiving sa atong church nga Foundation Day, dili ni pagkatukod sa atong simbahan, kundi ang atong pagpasalamat igsoon higala sa imong birthday. Tanan ba din agian ang birthday? Tanan ba na birthday? Lisod po, no? Lisod po, no? Why birthday ka? Wala pa ito na listro. Pebrero 29. Oh, talagsara na. Kay murag kada, kaupat, katuig. Gamay na kayo nag-edad nun. Ramat ko sa Ginoo nga, Pebrero 23 ko. Huwag mo na 29. Naay itong silingan na nga 29 ang birthday. Iyan na lang yung 28. Nihangyo siya. 28 lang. Nakita? Okay. So, ingon sa din, developing a grateful heart. Kung nisimba lang ta kanunay sa Ginoo, kung simba lang ta kanunay sa Ginoo, paboran ka, pabantayan ka, panananginan ka, ubanan ka, protektaran ka. Okay? Develop. Usa ka mga butang, usa ka area nisto kinabuhi, pagpalambo sa usa ka pagpasalamaton nga kasing-kasing. Pagpalambo sa usa
ka mapasalamaton nga kasing-kasing. Usa kuno, ang kinabuhi igsoon pag-develop. Tarawon ninyo ha. Ang pag-develop niya ay usa ka grateful nga kanang kasing-kasing, usa ka pagpalambo sa usa ka mapasalamaton nga kasing-kasing. Kinahanglan siya i-develop. Amen. Usay pag-develop aron siya mulambo, mulipang, mutubo, muproduce og nindot nga kinabuhi. Amen. Ayaw gid mo kabalaka anang magsigit ang amot. Bahalag mag-amot ka kay wa gyud nimo kwenta ha. Gikan atong Enero 1 hangtod karong adlaw pila ka amot nga imong nahatag kadto sa Ginoo kung pila ko'y imong nadawat nga panalangin gikan sa Ginoo. Hallelujah! Daghan kay mga tsansa nga gihimo sa Ginoo. Giubanan ka, gibantayan ka, ligid na unta, hapit na unta, madasma, huwag yung tuguti. Nga naman, naay pabor ang Diyos. Lami kayong Ginoo. Lami kayong Ginoo. Muna nga, muna iriya, atong pasalamatan siya, usa ka pagpalambo. Ha? Pagpalambo. Salamat, Gigos Ginoo kanunay. Salamat, Gigos Ginoo. Abi ninyo, igsoon, ang trademark sa kinabuhi sa Kristohanon, kanang mapasalamato. Ang kinabuhi kanig dili Kristohanon, tagaan ni mo na, mingon din na, mauran eh. Pero kang Kristohanon, kanig tagaan ni mo, bisang paggamay nga butang, muhilak. Magpasalamat. Tagahay kanig ko ninyo, di ba muhilak ko? Muna tinuod. Ito tinuod na. Karang gagmay kang butang, ay mo buhaton, ihatag ni mo nga to sa imong alag sa pastor. Pastor ka na. Kahila ko. Gani nga nakahila ko ganina. Hila ko ha. Nahila ko ganina. Tungkol kay na nag-text na ko. Ang text niya na ko ay siya na, Pastor, ayaw ka pala ka. Kay mauni ang ako saad sa Ginoo. Nga halang noon. Luha di ay nga na ay dalang ardiin. Balik akong luha. Balik og atras. Baho kayo itong pistawil gihatag. Tarawa ko na ito ni basig na lipstick. Pula-pula na po niya itong naong aning. Tingala na po niya ta. Ay tao ganina, nag-text ako, Pastor, pila may akong obligasyon na. Ayaw bayarin, Pastor. Kung na'y bahala ni. Kapon po, nananawag. Tunay-nanlaw, nananawag. Pastor, magdala ni. May dadaw na mo. Makatulo imong luha. Kay maunay akong prayer sa Dios. Maunay akong prayer sa Ginoo. Nga kining mga tao nga niya din hisulod, mahimong manggihataton kanunay sa Ginoo. Ang paghatag igsoon, usa na sa pag-develop, paglambo sa malipayon nga kasing-kasing. Amen. Ngunit Thanksgiving, liamok nimo. 200. Mahaya kayo. Ako 2,000. Uy, ang giranay. Diba? Wala ang giray. Kung ganahan ka mahimong 2,000, tiguming ka karong Enero. 20. Pati nakuha na sunod. December. Uy, ang giray. Ang paghatag igsoon ni sukod. Amen ba? Amen. Kahatag tas Ginoo sa pila. Yan naman. Kaya ang Diyos, may nagkasuran na makahatag ni mo, why limit? Pagpalambo. Usa ka imenes sa itong ginawa, developing a grateful heart. Ikaw sa nini, just like that acquisition, doon na lang nini, mga 5 siguro ka mga butang, mga kaisonan. 5 ka mga butang ni, sama sa pag-angkon sa kadaghanan nga mga hiyas, dili kadayon, mapasalamaton. Usa ka mga butang, mga kaisonan, ingon sa developing a grateful heart. Ang pagpalambo sa kinabuhi, mga kaisunan, o sa pag-develop sa grateful na kasing-kasing, ingon sa you only become thankful when you have habitually practice gratitude in your life. Ito, huwag may kurtina. Manuna-una po tayo. Masa kay kurtina? Masa kay decorate yan, no? Kanana po tayo. No, di ba? Masaylo ka lang
ang tagamay. Ingon sa din sa ubos, bitaha, mabasa. Isod yung basahon ng English dito. No? Isod basahon ng English. Nadili yung klaro. Isa din, nagpasalamat ka lang kung naanda na nimo. Tinood ba na? Ha? Ang tawag ko no, magpasalamat kung naanda na nimo, ang magpasalamat ba? Daghang kayong tao na tagahaan mo, kaling amuhan tagahaan ng usahay. Bugas ba? Ng bugas? Kini? Bugas? Di kayo kitawin nga, salamat kayo, ani ha? Salamat ka. Bugas? Spaghetti? Sige. Ano na ba? Sige. Di vitamin mo nga, salamat kayo ha? Nahiranaan hindi mo nga, di ta parente. Nanaon ta dito, no? Pero, dili ka balong mapasalamat ka naman, kaya dili nila hiyas. Wala nila ma-maintain. Wala mo lambo ang ilang kinabuhi niya sa pagkamapasalamaton. Yung sa dili, nagpasalamat ka lang kung naanda na nimo ang pagbansay sa pagpasalamat sa imong kinabuhi. Maunang na ay Thanksgiving. Okay? Maunang na ay Thanksgiving. Pagpasalamat din atos Ginoo. Ang Bible na atong gisulti, itong gibasa karon mga kaigsunan, ingon sa dinhi, ang Chronicles 1:16 ngadto sa 34, First Chronicles, ato tanawon ni. Kaya daan ni mga justice din ni. Okay. Ingon din ni, "O give thanks to the Lord, for He is good, for His steadfast love endures forever." No, ingon sa din ni, pasalamati ang Ginoo tungod sa iyang kaayo, kay ang malutaron niyang gugma magpabilin gayon hangtod sa hangtod. Ang rason ug ang hinungdan nganong magpasalamat sa Ginoo tungod kay ang gugma niya magpabilin gayon hangtod sa hangtod. Amen. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Maunay rason nga ma-develop ang atong grateful heart, pag-develop niini, magpasalamat yun ta kanunay nga tos Ginoo. Napoy uban bitaw, ay di sa ko magpasalamat kay way usap sayo. Kabantay mo ana? Kabantay, ay di sa ko magpasalamat ani pastor kay wala ni usap. Ay, kalipay kayo ng magpasalamat. Uy, makakita tag tawo magpasalamat dito tagaan ni mo 100. Salamat kayo. Diha ko'y nakita ang mga kaigsunan. Ako itong di ba ako itong giwali? Tagaan ako 100. Palit siya o kanang dextrose pa. Mauna dito yung gibuhat kada adlaw. Kada adlaw, mangayo siya. Pero nitulo yung luha. Ako sa ginan pastor ko. Ako sa ginan hadlock siguro to siya. Konsensya ba? Kaya kada di ay tao nga iyang mailhan, iyang pangayuman. Mauna gyud idea niya ba? Muna iyang technique ba? Mura po siya badyaw ba? Pero, ang ako lang gina-appreciate siyang kinabuhi kaya naa say word na nagpasalamat. Wala siya nang, ay, di sa ko magpasalamat kaya napay utro. Kabantay mo, anak. Nakabantay mo. Nga na mga tao itang, di sa dapoy ko magpasalamat, anay, kaya naparo may utro. Sayo kayo. Pasalamati. O na napoy utro, pasalamati na po. Di ba? Kay unending man ang pasalamat, unending ko ng paghatag ko niya kung dili ka mo ulunga diha sa pagpasalamat niya sa Ginoo. Ikalipay ba? I-enjoy lang ko mo kung nadakadawat ka, pasalamat sa Ginoo. Lipay kay ka. Inaalala nga kinabuhi. Nganong mapasalamat sa Dios? O sa rason o sa hinungdan. Tungod kay mulungtad ang gugma sa Ginoo magpabilin gayon hangtod sa hangtod. Mao ni ang rason, mao ni mga hinungdan. Efeso kapitulo 5, bersikulo 18 hangtod 20. Paliw kong basa pastor. Wala gisulti ni madire. Okay. Pastor Fredo atong babasahon. Kamo diya. Efeso kapitulo 5, bersikulo 18 hangtod 20. Paliw ko gamay na lang may kaigsunan kay mga una taw-taw. Efeso 5. 5:18 hangtod 20. Ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Kana pastor. Mo na pastor. Ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo.
tinguhaan nyo ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Tanawa. Sa inyong pagpinutihan ay gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno o mga balaang awit. Awitin o daigan ninyo ang Ginoo sa pinatingkad gayon. Sa ngalan sa Ginoo sa Kristo, pasalamatin niyo kanunay ang Diyos nga amahan tungod sa tanang butam. So ang buhaton kuno sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, amin ba din ha mga igsoon? Ha? O sa gisulti, kay diha sa pagpasalamat katos Ginoo, kasagaran ang mga tao nga naa sa kalibutan, mga tao nga wala sa Ginoo, ang ilang buhaton nga magpasalamat sila maghubog-hubog. Napamubog din na. Maghubog-hubog ang uban, nalipahay gani. Lugos na kita. Ug malipay, lugos na kaglaro. Dili mao. Kaya ang area sa pagpasalamat mga kaigsonan ingon sa dinhi, ingon ang pulos Ginoo sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 18, ingon sa dinhi nga ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot ka na, makadaot lamang kini kaninyo. Ningaluwi naman. Sayang dayon. Lami kay sayang ni mahubog na ka. Dito na. Dayang-dayang. Dayang-dayang, iring ka bang, iring puti? Ano na? Pasayawag, simbahan. Pasayawag pagdahin si Ginoo. Pastor Pedro pa, ani ba na dali? Sunod balik ka na, Dili na, paagi lang nga. Ang mga tao, bitaw matod pa nila. Dili na sila mahadlok COVID. Ang ilang hadlokan, pulis. Lali, pulis. Hangtod, ang saya na lang. Ratol, makita pulis. Ang saya na lang, may tabon sa tao. Naman si pastor. Ano sa? O pulis, o kira, o si pastor, dili. Usahay sa mga butang, mga kaisunan. Ang tao, pagbalipay, na-enjoy ka na inom, palitong ka nito. Palitong, wine. Ang uban po mag-post. Makaselebrate na gawin New Year, Gahawin o mga emperador. Pwede man nga dili na to. Dili, maselebrate ng New Year, wala ng emperador. Amen ba? Amen. Ang pagpasalamat sa Ginoo, ikaw ng Bible, ikaw ng pulong sineos din, nga itong ibasa mga kaisunan, ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot kini-kanina. Gisulti ba rin ang pastor? Gisulti ba rin ang hubog-hubog? Basahin yung Bible, huwag pa na gisulti nila. Makadaot niya ay ang pag-inom o makahubog ilim nun. Ganun man, inawa na ko itong mga tao nga magsala. Tungod bitaw na sa hubog. Usay buhaton, usay kain buhaton. Ikaw sini, tinguha Ginoo ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Amen. Kung sa kuning tinguhaon na to, kinahanglan mapuno ta sa Espiritu sa Dios. Aron gitawag siya o mulambo ang atong mga pagpasalamaton nga kasing-kasing. Puno. Pero dili gani ka puno, di ka ganahan mo apil. Di ka ganahan mo simba, di ka ganahan mo pasalamat dito sa Ginoo. Ano man, kontento na ka diha sa iyong balay, pero nain paghatay ka bugas mo, hindi ka Tinon bita na. Tinon bita na. Naay, ingon ni Mayor, gani nga, mingon na siya, manghatag ko, sobre! Law, panata na. Manghatag ko. Diba? Sa puno, kinahanglan mapuno sa Espiritu. 19. O sa inyong pagsultihan ay gamitan ninyo ang mga salmo, mahimo nga mga balaang awit, awitin ug daygon ninyo ang Ginoo sa kinasing-kasing gayon. 20. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamatin ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. Ang pasalamatan ay natong Ginoo, walay labot ang ilimnon, walay labot ang makapahubog. Pagdalalakik, pag-inom lang o mga bino o wine nga grapes, anong tamis ba? Coke,
Ganahan kang magdaot yun, dala, inumukog na din. Inumukog. Kini, di makahubog, pastor, hala, pag-inom din ha. Kaya naman tanduay kay ilad kay tanawon sa mata, si pastor. Tinan dito na. Ganahan na ka, nga mag-inom ka din na, si pastor yung katubang, pero kok, tagay-tagay ta. Ha? Hindi na ba? Salamat as Ginoo. Una na kami soft drink siya. Tugod na siyang amot. Tugod na siyang tampo. Now, rayon ko. Okay. Dili lang na ito na iputan. Number 1, regular practice giving thanks. Okay? Kinahanglan ko doon natin regular nga practice sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Regular practice giving thanks. Giving and thanks kanunay nga magabuhat sa paghatag sa mga pagpasalamat ngadto sa Dios. Kanunay buhaton, di ba? Regular. So every year, every December, ayaw gid mo kalibot nga naagyo tay everybody's birthday Thanksgiving. Sunod nga year 2020, akong declaration sa Ginoo nga maunay sugod sa panalangin sa Dios sa imong kinabuhi. Igsoon, magasugod kang ihapgikan January 1. Yes Lord, ampo yun. Ampo po. Ayaw pagsalig ang imong palad. Datuon man di kang palad. Di ba? Datuon man di kang palad. Ayaw saligi yun na. Pagpahimala di mo, kubalon man kang palad, buutan ka. Di ba? Basta mga kubalon o palad, buutan na. Nanumay na, manggunahay na, no? Mangbahuay na. Pero palad yan ay gapula-pula, wag yung kubal, hilabihang kapula na na. Dato po siguro, lang siguro, no? Pero hinumdumi yun, by December 2021, muna itong buhaton. Hinumdumi ni. Kasi malimot ko ba? Ako lang yung kunahon. Para regular practice ang giving thanks, atong himuon ni, sponsor ta. 12 ka cake atong dadon din January to December. Katong tanan nga mag-birthday og January, palit mo cake inyo ha. January, palit mo cake. Butangan ninyo dito og January. Sampol January. Ngalan nimo, ibutan dito tanan. Na may Pebrero nga pitindaghan naman ning Pebrero. Puno gyud ang cake no? Puno gyud. Daghanon pud namo cake. Daghanon pud namo. Ibutang ra card. Pwede pong ibutang og card, ibutan dito, ipatindog dito. I-type ba? Natay example, Pastor Isto Jim Bation. O man mo palit tayo ng cake. Utang din Pastor Jom. Ato Pastor Isto. Kwanta, bakas ta, bakas. Ikaw palit, ako rin magdala. Marso, kasi Marso din Marso. Wala no? Wala yun. Ikaw? Kamu duha? Si Victor? Abi ninyo, kining Marso mga kaigsunan, gamay na kayo mag-birthday ni. Probe na ako ni kay, uy magpakaranay kayo yung mga Marso. Kasagaran harana, Pebrero, Enero. Nadi at dagan. Tama na December, grabe cake, gatalay. Buhato na ito na. Sunod. Recorded mo ni. Hindi mo ni mawala. Ha? Okay. Salamat sa Ginoo. Dagahan ng cake. Uy. Pag-imagine ko no, dagang kayong cake din na. Di ba? Happy kay paminaw. Pero daghan kayong tanduhay din na. Hubog ito mo na. Tadi, hubog ito mo na. Daghan kayong lunik. Ang pagpasalamat sa Ginoo mga kaigsunan, kinahanglan ko no, regular practice. Regular. Meaning regular. Ano sabi regular? Kanunay buhaton. Diba? Kanunay buhaton. Ikaduha, express gratitude regardless of the situation. Regardless of the situation. Karon na sitwasyon. Diba? Kinahanglan kuno kang magpasalamat. Mapasalamaton nga sa Ginoo, pag-express sa imong mapasalamaton nga kinabuhi bisan pag unsay mga
manghitabo karon. Bisan ba na yung COVID? Salamat yan mo sa Ginoo. Buhi ko ta. Wapo na dungog at tagapindagap na matay o COVID. Huwag ka nagsakit. Amen. Oh, huwag ka nagsakit. Amen. Amen. Inang Ginoo, ang Dios maayos imong kinabuhi. Tuluay mo tapat, ina. Ang Ginoo maayos imong kinabuhi. Mo na tinuod. Mo na tinuod, maayo kay Ginoo sa imong kinabuhi. Kunya ikaw di ka kabalo mo pasalamat sa Ginoo. Daghan kay mga butang nga gibuhi mo sa Ginoo. I-rescue ka sa Ginoo, hapit ka mamatay. Gibuhi ka sa Ginoo. Kunya ninyo magyud ka di ka magpasalamat. Ang pagpasalamat sa Ginoo o sana kapag-express sa imong gratitude. Pag-express sa imong gratitude. Regardless of the situation karon sa atong panahon. Di ba? Isa pag na COVID, salamat niya po sa Ginoo. Amen. Bisa na mga manakupay. Magdayon ka. Simba. Dayon! Labi po tagpriso ko. Pagmas lang yung po mo. Oh. Ay lang po mo paghalong-halong din. May akbay na ipulis. Ay nausap po usado po kayo. Paglakyo, social distancing. Di ba? Maintain lang na section. Ako, kumpiyansa ko kayo. Ma-maintain na ng social distancing. Protocol mo na siya. Sundon man na nimo. Dili man po pwede nga. Dili na ito na sundon. Kaya balaod man na in tawon. Oh, violator po tao. Dili po tao sunod din ha. Diba? Niya, kaya ginong mga ngalagad sa Kristohanon nga mga tao, kinahanglan dili abusado. Kinahanglan obey ta kung sa balaod sa gobyerno. Diba? Kaya isod, nagsimba ta din niya, kita mo yung nambiruan nga sumpakan. Oh, di ba? Regular, express gratitude regardless of the situation karon. No, kinahanglan magpasalamat ta. Okay, kadua, ikatulo, praise God with all His will. Ikaw sa, dahil ko ng Diyos kung maayo ang tanan. Maayo ang tanan. Dili lang na mao. Bisan pa dili bayo sa itong kinabuhi, kaya ingon ang pulong sa Ginoo, ingon ang pulong sa Tesalonica 5:18, kinahanglan mapasalamat sa Dios. Roma Kapitulo 8, versikulo 28. Sa ingon dito, Tesalonica, paliho ko pastor, kung nakabasa ka niya pastor, isunod na yun yung Roma Kapitulo 8, versikulo 28. In everything give thanks, for this is the will of God. Sa Roma Kapitulo 8, versikulo 28. Sige, sultin na. Palihog ko. Palihog ko, kinsay una nakabasa. Kinsay paspas kayo. Ingon siya din Ingon siya, nasayod kita, nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Diyos. Amen. Tanang butang na imo nakita karon dinhi ang Dios may nagbuhat ana. Amen. Muna angay gid ato pasalamatan ng Dios. Amen. Di ba? Angay kita magpasalamat sa Ginoo kay kanang imong nakuha karon kanang imong gihawiran nga cellphone, kanang imong gihasakyan nga motor, kanang imong gisakyan nga auto, kanang imong gipuyan balay, kanang kutson nga imong hidaan, kanang imong gilingkuran kutson, kanang imong gitumban nga tiles sa Ginoo na tanan. Amen. Di ba? Dili man pastor, kay adto maning nanarbaho ko. Tanana nga mga butang na imong naangkon karon gikan na sa Ginoo. Matod paspulong sa Dios. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni atong nahigugma kaniya. Ikaw na panalanginan ka sa Dios. Amen. Hallelujah. O sige prepare sa Ginoo nimo, mga maayong butang kanang imong naangkon karon, maayo na. Amen. Usay rason nga nung gihatag sa Ginoo nimo, aron magpasalamat ka ngadto sa Dios. Amen. Aron ba mahimo kang arugante? Dili. Aron ba mahimo kang garbuso? Dili. Aron ba mahimo kang bugoy? Dili. Aron ka mahimo magpasalamat ngadto sa Dios. Amen. Oh. Diba? Salamat sa Dios. Mao man ay rason mo na hinungdan. Sa atong kinabuhi, kung sa mga nindot yung mga nahitabo nimo, masalamatan ni Ginoo. Testimony na ita. Kani pag-testimony man God, usa na siya sa pagpakaulaw sa yawa. Injection na na. Ayaw, ulaw kayo. Ulaw kayo. Nakawin ka siya, may putong Ginoo. Ayaw, gamay lang God. Gamay lang God. Ino putong, napikas mo yung, ulaw kayo. Daghakin tanaw ni mo. Manaway ni mo. Pag-abot din Ay, na anong bunday ko din no?
Pag-abot mo din eh, salamat ka sa Ginoo. Kakingin ka una-una. Pag-abot din eh, mawala tanan. Wala tanan. Pero importanteng butang na di kin mawala. Salamat as Ginoo. Ha? Kana yung word ta. Importante ka sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo kay kadawat ko karon panalangin. Salamat ko sa Ginoo kay kadawat ko bugas. Gagmayng butang gani nga yung madawat pasalamati gyud ang Dios. Kay kamao gani ka magpasalamat sa gamay, kamao po ka magpasalamat sa dako. Amen. Kung dili gani ka kamao magpasalamat sa gamay butang, ambot lang ka sa dakoan. Ug di gani ka makabalo magpasalamat sa gamay butang unsa pa ka dakoon na sa Ginoo. Di na gyud siguro. Di ba? So inana lang. Praise God when all is well. Ikaw pa, learn to see how bad experience can produce good outcomes. Sa kuno, kinahanglan ko nga makakatunta. Makatuna na to o dunay mga dili maayo nga mga experience na to sa atong kinabuhi. Pero duna di ay mo produce og nindot kaayo nga mga butang sa imo. Nabitay mga sample, nay mga butang nga kana bang muagi kag mga testing pagsulay sa kinabuhi, pero akatudi nga mga pamaagi or pamaagi dito aron maduol ka sa Ginoo. Nasiguro yung mga tao din nga naka-experience na, nasiguro yung mga tao din nga murag alanganin ang imong pagkatawa, alanganin pag imong pag-smile, alanganin kayo sa imong pagdaig sa Ginoo, pero hinomdumi luyo aning tanan mga pamaagi ni Ginoo para maduol-duol ka ngadto sa Dios. Pasalamati ang Dios. Pasalamati ang Dios. Ikalima, duha na lang yun. Ingon siya din make gratitude part of your interaction with other people. Dili kayo ni siya bugat, but ang part ani mga kaisunan is a developing a grateful heart. Okay? Usa ka pag-develop, ingon siya din pagpasalamat nga usa ka sabahin sa imong pagkig-uban sa ubang mga tao. Ibalo ka nga, ikaw may channel. Diba? Na mga tao nga naluwas, na mga tao ni duol din na mga tao nga nakadikilas Ginoo, na mga tao nga nangalagad sila sa Ginoo tungod nimo. Na mo kang channel ba? Usa na sa mga butang imong pasalamatan ang Dios. Ayo nga, kini wala ka biya kunin mga tuwa na. Bibiyan ni mga usap. Now, ang pagsulti magod na release na siya. Dili ka wa ka giutok. Wala ka giulog-ulogan. Usa na kapag release. Unsay naani mo, unsay naa sa imong pagbati na sa imong kasing-kasing. I-release nimo na kay kanang nga tawo na kinahanglan na sa imong touch. Na kinahanglan na sa imong hikap. Unya sa diha na imo nang i-release niya, mutuon na siya. Unya sa diha na mutuon na siya, iya po nang i-release nimo balik. Unya kana siya moabot na po na nimo mahitabo na tungod kay nituo man kag una. Unya nistuo siya nimo vice versa na ang buhaton anak sa Ginoo mag-connect ang iyang panalangin diha sa imong kinabuhi. Amen. Ang rason nga nung nagpasalamat sa Ginoo tungod kay nakadawat ta. Unang-una unsa may imong nadawat? Unsay imong nadawat? Amen. Kitagaan kag nindot kay naong. Di ba? Puti kaayo. Tungod aning mga gipanggama-gama nila karon na puti ka. Salamatan ang Ginoo, no? Salamat sa Ginoo. Ayaw sige bulan og init kay mo lagom ka. Salamat sa Ginoo. Ikaw bitaw na kita ganito na init. Daot ni. Kay blood ba daw ni? Hili ko ni. Mau na lang kay blood ba ning init. Pero ang naon mo gitabunan. Puti na kaayo. Sakit na po kay init ron. Sakit na kay nipis sa katong naon, no? Salamatan na itong Ginoo. Na muna yung mga iriya sa kinabuhi, mga kaisunan. Una, kung balikon, salvation. Kamu mga bisita karon dinhi, karon dinhi, kung wala pa ninyo na-experience si Jesus sa kinabuhi, dawat siya. Pasudla siya sa imong kasing-kasing. Himuha siyang Diyos o himuha siyang Ginoo sa imong kinabuhi. Sugod din urasa, timan-i. Kung imo ning buhaton, kung imo ning himuon sa imong kinabuhi karon,
Timani, magsugod siya nimo karon pagpanalangin ining adlaw. Unya sunod adlaw makita na nimo dayon ang panghitabo. Makita nimo dayon ang panghitabo sa buhaton sa Ginoo nimo. Kamo kanay ang karon dinhi nga mga bisita. Ako kang giangyo. Ayaw lang pag-forward dinhi. Usani ka invitation sa Dios karon kay number 1 gyud nga blessing ang nahatag sa Ginoo salvation. Tindog lang ka katong mga bisita, tindog lang. Tindog lang sa imong lingkuranan. Ayaw mo maglingi-lingi. Ayaw. Smusar mo kaita. Ayaw lang maglingi. Ha? Ayaw lang maglingi. Katong mga bago, katong mga bago lang. Katong kaduha na ka nakasimba, katong katulo na ka nakasimba, katong mga bago lang, ha? Dayon, wala pa gani ni mo yun na nadawat si Kristo. Wala pa kay kasiguraduhan ba sa imong kinabuhi? Isa yung kamot. Kamo nga nakadaan na din i-close lang inyong mata. Piyong na yung mata. Palihog tindog, katong tindog lang itong mga bago. Katong mga bago lang. Palihog, katong mga bago. Katong mga bago lang. Kaya bago lang. Palihog, karoon pa na kani. Sige, dito. Ayaw kaulaw. Kay naulaw ka, sama nga naulaw po kasi mo. Ayaw kaulaw, kay Diyos, wak Diyod naulaw, nagpasan sa krus. Hallelujah. Igsoon kini nga tanyag sa Ginoo is Diyos no ni nga pagtanyag. Kung na may mga bago nga naas gawas, mga kaigsuonan na to nga naas gawas, palihog, tindog, dayon. Kini nga prayer, himuan ni nga prayer nimo. Himuan ni nga mga pag-ampo sa imong kinabuhi. Dunay purpose. Dunay katuyuan Dios. Kamo nga mga kaigsuonan nga niya karon dinhi nga mga hamtong na, mga hingkod na sa pagpangalagad sa Ginoo. Ipiyong lang inyong mata dayon or less mo mga panalangin para nila. Ayon na po pong sabat kauban ani. Okay? Ako'y mangunahan, manadjita. Dayon ako'y mangunahan. Musabat mo ani mga pag-ampo. Hallelujah. Ang imong pikas gamot imong ipataas. Ayaw lang po kayo ipataas kayo. Dayon ang imong pikas gamot ibutang sa imong dughan. Hallelujah. Nakabantay nga dunay pitik sa imong kasing-kasing. Hilaman yun ang dapit yun sa imong dughan. Kanang dapit sa imong dughan. Nabantayan ni mo nga dunay pitik. Maunay pagbati sa Diyos. Maunay heartbeat na naa sa imong kasing-kasing ka. Na nagtawag ang Diyos nimo. Nagtawag ang Diyos nimo. Nagtawag ang Diyos nimo. Nagtanyag siya sa kaluwasan karon ni nagpunta. Magampo. Sabat ani nga mga bagampo. Amahan mo ka langit no. Balikon ako. Amahan mo ka langit no. Among giila nga wala ni mahimo kung wala ka. Salamat niining oras nga din ikaw nga Ginoo nga nagatanyag sa kaluwasan. Pasaylo ako Ginoo kay ako usa ka masalaypon. Nakinahanglan ko Ginoo sa imong tabang. Ako kang dawaton nga Ginoo o personal nga manluluwas sa akong kinabuhi. Sumulod ikaw Ginoo sa akong kasing-kasing karon. Magahari ka sugod dining oras. Ikaw na ang akong Ginoo o Diyos nga manluluwas sa akong kinabuhi. Sa libro sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Talapakan na itong Ginoo. Timan ining higayon na o timan ining adlawa. Igsoon, timan ining. Nga mao ni ang sugod sa Ginoo nga buhaton niya diha sa imong kinabuhi nga iya kang tabangan o iya kang panalanginan. Hallelujah. Dili ka kabuntagon nanindog ta. Usa kapag sira sa atong mga pagpasalamat sa unog o lima ka mga butang nga kinahanglan developing a grateful heart. Ang pagpasalamat niya nga sa Ginoo sa kapag-develop sa mapasalamaton o maliphayon nga kasing-kasing. Hallelujah.
Thank you, Lord. Dagan pa kitang buhaton karon mga kaigsunan. Dagan pa kitang buhaton. Thank you, Lord. Thank you, Father. Ingon ang pulong sa Ginoo nga atong ibasa. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Mausap man ang tao, mausap man ang pinulungan sa tao, pero ang atong Diyos, wala kyo'y lando sa kausapan. Morning Diyos ang atong ipasalamatan karon. Hallelujah. Thank you, Lord. Magampo ko para pagsira ni ini din akong ibalik na po sa ato ang MC, sa ato ang mga nagdala, nagdumala din. Magampo ko pag-release ani panalangin sa Ginoo para nimo. Hallelujah. In the name of Jesus, thank you, Lord. Thank you so much, Ginoo, sa mga butang na imong ipiyal sa mga kinabuhi. Labaw sa tanan, Lord God, nga ma-appreciate na mo, Ginoo, nga imong migiluwas. Unang-una, imong gibago ang kinabuhi, imong migitagaan ng hayag o nindot nga ugma. Salamat, Ginoo, sa good health. Salamat, Ginoo, sa wisdom, sa knowledge, understanding, sa anointing. Salamat sa protection. Salamat, Lord, nga ikaw ang Diyos na provider. Ikaw ang Diyos na provide sa tanan ng mga needs. Salamat, Lord, nga ikaw ang Diyos na healer. Ikaw ang Ginoo nga milagroso. Ikaw ang Diyos nga nag-ayo na mo. Ikaw ang Ginoo nag-extension sa among kinabuhi. Angayan ka nga among ituboy, angayan ka nga among pasalamatan. Salamat kayo, Ginoong Diyos, sa mga pulong akong nadunggan karon nga ma-develop, O Diyos, ang among pagka-mapasalamaton. Ma-develop, Lord God, ang among pagka-malipayon. Ma-develop, Ginoong Diyos, ang among pagka-mapasalamaton kanunay. Diha nimo. Salamat, Amahan, nga nining oras sa dayon ikaw nga magapanalangin maging uban ka namo. Salamat, Lord, sa tanang tao nga nakadungog karon. Nining among mensahe. Himuan kini usa nga patukuranan nga dili nimo bulag, dili nimo bibiya. Kanunay lang nimo hawid nimo o kanunay na mong ma-ekspresar. Dihasa mo mga ngabil, dihasa mo mga baba ang pagpasalamat. Salamat kanimo, Ginoong Dios. Ikaw ang among Ginoo, ikaw ang Dios na among manluluwas. Kanimo ni salig mi o kanimo ni tuo mi nga nini orasa ang imong panalangin isugda na nimo sa pagpakuyanap. Hallelujah. Ikan sa bata, babaeng lalaki ngadto sa labing hamtong nining orasa makadawat og pabor tabang gikan nimo. In Jesus' name. Amen. Palakpakan nato, Ginoo.